sa may silot sa magpataka og pawiwi sa iro. Kini kabahin sa dakong awayan sa manag silingan. Kay ang pikas silingan magpawiwi sa iro, anha ipawiwi sa inyong tugaran. O dili ba anha ipawiwi sa luyo sa inyong tugaran? Ang inyong tugaran ug ang palibot sa inyong balay himuong basurahan gumikan sa pagwiwi sa iro. Unsay inyong buhaton, pananglitan og di na ninyo madaog tinarong nga istorya? E-check palihog ang ordinansa sa barangay, sa probinsya, sa syudad o munisipyo diin kamo nagpuyo, kay daghan nga mga lugar nga ripasar og ordinansa nga nagdili sa pagpataka og pawiwi sa iro. Mao na i-apply ninyo nga balaod kung mo file og kaso. Pwede sab nga ig-on sa New Civil Code, kasong damages. Pwede pod nga ig-on sa Revised Penal Code, unjust vexation, tungod sa paghasol diha ninyo.